Dalayo ng ngalan sa Ginoo. Salamat, Dong Herbert. Apil na ka sa Christian Worship Team, ha? Apil ka practice na dali. Hallelujah. Dalayo ng ngalan sa Ginoo. Nagdali pa ko mo paambit sa pulong sa Diyos. I-appoint ninyo sa pag-ampo ang nasod sa Israel karon kay mag-atake sila ng mga terrorist group. Daghan kayo ang nangamatay. Grabe. Kung magunay isultis kasulatan na mabagong panahon, nasod, patong nasod, gira sa mikalagdapin kaya nagkaroon na ang pagbalik sa Ginoo. Karon mga kaigsunan atong sentro ang atong kaugalingon diya sa presensya sa Ginoo, atong paminawon ang pulong sa Dios nga mo'y maghata kayo nato dugang kadasig sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Karon ang atong topic nga atong pagatun-an, usa ka yano nga topic apan importante sa matag kinabuhi ug sa kada adlaw natong kinabuhi diri sa kalibutan samtang nagapangalagad ta sa Dios. Ang atong topic atong giuluhan og the rule of order of love. Sa ibot pasabot na the rule of order of love. Ang balaod ug bahig sa gugma. Unya ang atong foundation scripture diya sa Romans chapter 12 verse 9 ngadto sa verse 10. Love must be sincere. Hate what is evil. Cling to what is good. Be devoted to one another in love. Honor one another above yourselves. Praise the Lord. Ako po basahon sa Cebuano kay murag nindot nga pagkasulti. Pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma. Likayi ang dautan ug hupti ang maayo. Paghigugma ay kamo pag-ayo ingon nga mga magsuon diha kang Kristo o pagtinahuray kamo. Ang Dios magapanalangin. Let us pray. Lord, we thank you for your word, and let your word, God, become rhema to the heart of your people here. And continue to anoint your servant, Lord, so that I can speak your word in accordance to your will. Continue to anoint our hearts, Lord. Give us more wisdom and knowledge. Aron makasabot kami dugang pa sa imong mga pulong. Salamat, Ginoo, nining orasahan, because you are always kanunay ka, Ginoo, nga nagapanglihok sa among tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Palakpakan galing nato ang Diyos. The rule of order of love. Ang balaod o bahig sa gugma. The love that is mentioned in the Bible is godly love. Amen. Again, the love that is mentioned in the Bible is godly love. Kaning gugmahan nga giisgutan sa Biblia, Dios nun nga gugma. It is agape love, the highest kind of love, or the divine love. Amen? Agape love. O tinatas ang klases gugma. Or langit nun nga gugma. But the question is like this. What are those rules of order? Unsa man kining bahig o balaod o bahig sa gugma.
Number 1 in verse 9, letter A. Ingon ng Bible, be truthful. Kung sa man ang word na truthful, pagmanitong anon. And why? Nanuman. Because a lot of relationship today was destroyed and continue to be destroyed because of unfaithfulness. You know ba? Daghan karon nga naguba nga relasyon o padayon nga naguba tungod kay dili matinud-anon. Tinuod ba ron? Do you agree with me? Nadaghang mga relasyon nga naguba o nagpadayon pagyud sa pagkaguba tungod kay dili sila matinud-anon. Amen. Faithfulness in love is the key of a successful relationship. Amen? Ang pagkamatinud-anon diha sa gugma muna'y susi or yabi sa malampusong pakikrelasyon. The love of God is the controlling factor of the lives of a Christian. Ang gugma sa Dios unin usa ka butang nga mokontrol sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. So importante gyud ang gugma sa Dios nga maghari sa atong kasing-kasing. Because through faithfulness in love, you will learn the following things. Pinaagi sa pagkamatinud-anon diya sa gugma, makakatong ka ni ining mga butang. Number 1, you will learn how to release forgiveness. So kung matinud-anon ka diya sa gugmang langit no, diya sa gugmang iyas Ginoo, unang-una makakatong ka mo hatag pagpasaylo. Ginoon. Number 2, you will learn how to accept the person of who they are. Makakatun kang udawat sa katawo kung kinsa sila, unsa sila. Usahay may mga nadunggan ako, siya nagmahay siya iyang kaminyoon kay kaning iyang bana palahubog, bayidor, sugarol. Nakabalo naman ka. Sa wala pa din mo siya ninyo kung kinala naging lamang ni mo dawato ang kung kinsa sila o unsa sila. Amin ba? Ay na mahay, balong ka palahubog. Ano nga naman yung kinukuhaan? Kabalong na nga mahilig kong chicks. Pero tamang lang sa mga asawa. Ayaw po mo itaw panimahong bidik. Kanang inyong mga bana nga, mga bana, manimaho ako, mangita man nag-umok. Ikaw manimaho kang bidik. Manimaho na kang buyo. So, you will learn how to accept the person of who they are. Number 3, kung matinud-anon ka diya sa gugmang langit nung, you will learn how to humble yourself. Amen? Makakatun kang mupaubos sa imong kaugalingon. Bisag daghan pa ka kwarta, bisag professional pa ka, ilado ka, makakatun kang mupaubos sa imong kaugalingon tungod sa gugmang sa Dios. Amen? And you will learn how to give. Makakatun kang muhatag, gawa ka mapaabot na balusan ka sa mga nihatag nila. Amin ba? Kaya usahay na uban kung muhatag, ganahan po silang balusan. Ayaw na, huna-huna anak kaya nga naman, nag-Diyos, mabalos,
nimo. Ano naman, daghan ihatag sa Dios. Una, provision, protection, good health, joy, and peace of your mind. Ihatag na sa Ginoo. Amen. Sunod, you will learn how to sacrifice yourself for the sake of others. Kini ba lison? Napabadagway ni klasiyas tao. Kanabang pagkakatong sila mapabos silang o musakripisyo silang kaugalingon para sa kaayuhan sa uban. Napabadagway ni. Pero sa tinuod ng Kristohanon, maghamtong ng Kristohanon, kuni kinaiya nila. You will learn how to sacrifice yourself for the sake of others. Number 2, the role of orders of love. Number 2. Verse 9 gyapon, kung ito ibasa, little b. Sa inyo niya, verse 9. Praise the Lord. Verse 9, nanawalan niyo yung Bible. Pag matinodaan kamo sa inyong paghigugma, likayi. Sa inyong diri, likayi ang gautan o hukti ang maayo. So number 2, salan, be single-minded. Usama ng word na single-minded. Usahon rin din ang atong huna-huna. And to be single-minded is to embrace the good things in life. Aron mausan ang atong panghuna-huna, kinahanglan gakso nato ang mga maayong butang sa kinabuhi. Kaya kung magsagol na po ng dautan, di ka single-minded. Dugol na. Amen ba? So to be single-minded is to embrace the good things in life. Kinahanglan yun, mga butang na yun, mga maayo. And that's the character of love that we need to practice. Maunay, kinaiya sa gugma nga kinahanglan yun natong ibansay. The life of a Christian driven by God's love is always doing good things in every aspect of your life. Ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon nga gidiktahan sa gugmas Dios, kanunay na siya magbuhat og mga maayong butang sa matang aspeto sa ilang kinabuhi. Bisan pag nabihado sila, mga maayong butang ra gyud ang ilang pagabuhaton tungod kay gidiktahan sila sa gugma sa Dios, gikontrol sila sa gugma sa Dios. Embracing the good things is an idea to shine the light of Christ to others' life. Ang paggatos, paghupot sa mga maayong butang, usa na ka ideya na atong gipadan-ag ang kahayag ni Kristo ngadto sa ubang kinabuhi. Nya sa diyan magadagan sila sa kahayag ni Kristo tungod sa pabuhat nimo mga maayong butang, mapag-o, mausab ang ilang kinabuhi. Amen. So we can drive out the evil things through living the good things in life. Pwede natong mapalaya sa mga daotang mga butang, pinagis pag kinabuhi sa mga maayong butang diha sa atong kinabuhi. Pero usahay na ingon, di mayang kinabuhi ron? Nga naman. Wala na yung tugot niya gugma sa Diyos na mag-control sa imong huna, sa imong kasing-kasing, sa imong kinay. Kaya kung ang gugma sa Diyos, ang kuyod ngay magapagliho, magapamuhat, saturate na sa imong heart, mga kaisunan, makainyo ka, maayong yun ang kinabuhi. Makainyo ka, ang sarap mabuhay sa mundo nito. Amen. Nakikita na ba araw? Nalamig na buhay sa kalagutan? Number 3. In verse 10, letter 8. Sige mo diyan. Verse 10.
Paghigugma ay kamo, pag-ayo ingon nga mga magsuot niya ng Kristo. O pag tinahuray kamo. Wow. So number 3, be accommodating. Kung saan ang word nga accommodating? Kada bang pagka maabi-abiho. And we can accommodate our brethren in the Lord through treating them as member of God's family. So, maka-akomodar kita, maka-abi-abi kita sa mga kaigsuon ng Diyos Ginoo, pinaagis pagtratar nila ingon nga membro sa pamilya sa Diyos. Amen. And this is how we prove that we are belong in the kingdom of God. Amen. Muli paagi nga maprobar na kita ilalong ug sakop sa gingharian sa Dios. Amen. This is how we prove that we are belong in the kingdom of God. So we need to practice kingdom character. Kinahanglan nga atong ibansay ang kinaiya sa gingharian. Kung sa may imong gawin karon, kinaiya ba sa gingharian sa Dios? Kay nay mga tao nga akong nadunggan ningon, sulod mo sa among reliyon kay kami ray maluwas. Kami gyoy gipili nga reliyon unyang kinaiya dili makalangit, maka-impierno. Sa ano pagluwasan? Dapat i-practice nato ang kinaiya sa gingharian diri sa atong kinabuhi. So we need to practice kingdom character. Godly love can accommodate the people without favoritism. Kaya may pagsada ni Mahit na po nasa. Na ang Diyos ng gugma, maka-abi-abi, maka-akomodar sa mga tao, kaya walay pabor-pabor. Pero usahay, makadungog ka anang istorya, kaning mga tawhana kay medyo dili kinato kareranis mga gamot sa kawayan. Sa mga gamot sa kawayan, pastor, pansit, makumpli naman. Choker, saan ang choker? Green peas. Pero kini kay mga video professional, maayo kayo dating, maayong sudan. Wala sila kahinumdom nga ang mga pobre matigo po mukaon ug labing sudan, dili ra ng mga dato. Gatuo di sila nga pansit ra mga green peas ug unsa pa ang ilang nakatunan. Kanang mga dato sige na nagkaon ug maayong sudan, dapat kanang mga pobre kitalag sa ra makakaog maayong sudan. Munay atong isibihon pag-ayo. Pero atong isibihon ito mga professional, mga kortahan, nabalik. Ako testimony nakita sa Facebook kaniya, ngayon ang amahan, sukat ka, na nag-apple-apple ang born again. Naguba atong pamilya kay dugay ka muli. Nagkalisod na ta, nag-usap na ka, wala dyan kayo, pulos ka pagkaanak. Kaya nag-born again ka. Ngayon ang anak tayo, amay maayo, kanina nalagad ko sa Ginoo, nakailak ng Lord, akong gitugyan, akong pinabuhay na nimo, kunya wala akong barkada, wala akong droga, tungang gabi, galing ko kanya ito mga uli, karon bisan mga gabi, dili kay tanto gabi, kay gikan ko, mura to sa Ginoo, nabako na ko, murang nabalikan. Ngayon, bis nabako na ko, wala nang hinundan ng akong kinabuhi. Kaya ito, palahubog pa ko na ako sa droga, wala din kami nga wala hinundan ni mong kinabuhi. Hindi na ako nagbago na ko, nangalagad ako sa Ginoo, na hinundan ng kinabuhi. Murang nabalik. Para doon natin sa pagtatarsuban, dapat ka ng mga pobre, may atong hatagan ng unang pagtagan. Kaya matupaganis Biblia, kung magkumbira mo ka ng imbitaron ninyo, at mga pingkaw, mga bakol, mga butang, kadili, kabalos ninyo. Kanang mga dato, makabalos na. Kanang mga pobre,
dili na makabalos kung imo na silang imbitarahon. Amen. Munang mga kaigsuonan, godly love can accommodate the people without favoritism. Ano man, kay imo siyang respetan. You are respecting who they are. Amen? Again, you are respecting who they are. Imo silang i-respecteran kung kinsa sila. Amen? But, worldly character, select who are worthy that needs to accommodate. Sa ibot po sa buta na, kanang kalibutan ng kinaiya, magpili na sila kung kinsa itong takos nga, i-accommodate. Kini mo may naong ni ato unity accommodate ko kayo. Kini tawana kay kahiga ni noong dito kaso. Kaya yung mga bisita dali. Ang worldly character, mupili kung kinsa itong takos na kinahanglan, abi-abihon, tinudong nila. Oh. In the family of God, all believers are welcome. And there is no rejection. Sa pamilya sa Diyos, ang tanang mga magtotoo, welcome. Walay rejection. Saan rejection? Walay pagsalikuan. Because all God's family controlled by God's love. Kita kay isa ng mga pamilya sa Diyos. Isang kamo. Ako ba lulus ng isa? Again, isa ng pamilya sa Diyos. Okay. Ano ipaisip mo? Tungod kaya akong gisulti ninyo na ang pamilya sa Diyos ginakontrol sa gugma sa Diyos. Ato pa, kay isa mo nagpasabot na ang gugma sa Diyos naa sa inyong kasing-kasing. Kung kinsa may muadto sa inyong balay, inyong abihon sa walay pagpili. Amen. Nakabasa ba mo sa Biblia na pag-amping mo sa inyong pag-abi-abi sa mga tao kay base niya mga anghel sa Diyos ang misaka sa inyong balay. Nakabasa mo ng Biblia? Ha? Yung tayo na minag-amen. Pinarali ko mo kung basa. Kabasa mo na mag-amping ka sa itong pag-abi-abi kay base nang niabot sa itong panimalay anghel sa Diyos nagdala di ay panalangin sa Ginoo sa imong panimalay. Amen. What kind of spirit that controls your heart today? Ini seryoso ang kinipangtanan. Unsang klaseng espiritu na nag-control sa imong kasing-kasing karon? Why? Ano man? Because what kind of spirit that we allow in our heart to dwell is the one control our lives. Sa ganit, kung unsang klaseng espiritu na atong itugutan sa atong kasing-kasing na mupuyo, muunay mo control sa imong kinabuhi. Na yung mga tao ay nabuhi tungod sa kalagot kay mga ka-release of forgiveness. Na yung mga tao nag-control sa kahibos. Bitterness, pagdumot. Muna'y mo control sa imong kinabuhi o imong tututan. Amen? Karang kasuko. Huwag mo nang pasulod sa imong kasing-kasing, mupuyo pagin sa imong kasing-kasing, hindi lang kayo pasulod, mupuyo pagin sa imong kasing-kasing, mga kaigsuonan, muna'y mo control sa imong kinabuhi. Pero kung imong itugutan, ang gugma sa Diyos nga mapuyo sa imong kasing-kasing, muna mo control sa imong kinabuhi ug sigurado kayo 100% magmabungahon o magmabulokon ang imong kinabuhi because of the love of God. Amen. So, muna nangutan ako unsang klaseng espiritu na imong gitugutan diya sa imong kasing-kasing nga mapuyo karon. Siguro, ang kalagot, kahibos, pagumot, panimalos, o unsa pa, kamut-mut sa kasing-kasing. Kung tugutan ang nimo,
nga mupuyo sa imong kasing-kasing mo na kontrol sa imong kinabuhi. Si Billy Graham sa kaadlaw niya na nagkrusada sa kanaso. Unya, ipataygan siya sa Ginoo, itagaan siya vision sa Ginoo, nga usa ka uma nga nalaya pa kayo. Iyon, si Billy Graham, Lord, saan ito ipasabot ni mga anin? Usa ka uma nga nalaya na pag-ayo. Ipataygan siya sa Ginoo, sa Espiritu sa kalagot sa iyang Espiritu sa kalagot, ug mingon siya, kinsa ba dinhi, nawa pagkarinis o pagpasaylo sa inyong kasing-kasing. Kaya kung inyo nagtugutan, muna'y mulaya sa inyong kinabuhi. Usa ka igaran nga babae, miduol sa iyong tubangan, unyang natingala si Billy Graham, kay ang iyang mga kamot na tungkong. Diyan siya, 20 years na rin akong giantos ng ako ang sakit ng para mag-atraytison ng mga ngayon si Billy Graham, tungod na kay walang kakarilis o pagpasaylo sa imong kasing-kasing. Pasaylo ang nakasakit kanino. Ingon siya, naglagod ko sa akong bana. Kay iya ming ipasakdan. Sulod sa mayti kato. Unya, ingon si Billy Graham, pasaylo siya karon kayo. Kay mag-ampo kunimo sa kaayo. Kung sa diyang iyang ipasaylo, ang iyang bana, iyang dirilis, ang spirit of forgiveness, na tingala ang babae, kay nakalihog ang iyang kamot. Giayon siya sa Ginoo. Oda itong pananaw ni Billy Graham na umah na nalaya. Sa ito pa, ang pagdumot, kalakot, kahipos, pakimalos, muna'y maghatag ng pagkalaya sa kinabuhi sa tao. Manuningon ko, what kind of spirit that you allow your heart today? Unsang klaseng espiritu ang imong gitugutan na mag-control sa imong buyo sa imong kasing-kasing. Unsang klaseng espiritu ang i-control sa imong kasing-kasing. Make an spiritual inventory of yourself. Again, make a spiritual inventory of yourself. Maghimo ka espirituhanong inventaryo sa imong kaugalingon. Kay dili pa ulahi ang tanan. Napay panahon na diin buhian ka sa Dios niya ng gapos. Yung nakagapos sa imong kasing-kasing. Amen. Mag-inventaryo ta sa pagkugalingon. Siguro, kanang mga butangan dugay na nagtago sa imong kasing-kasing. Karon nga adlaw, nga di isang atos Ginoo, aron buhian ka sa gapos sa tao. Kay stronghold na sa tao. Manindog ta mga kaigsuunan. Allow the presence of God to control your heart right now. Allow the Lord Jesus Christ to cleanse your heart. Hallelujah. Mga kagool, problema, panginahanglan, kahimangod, kahiubos, mga pangluod, pagdumog, mga pagmahay sa kinabuhi, tungod kay walay, di mo makumpisan ang imong mga pangandoy sa kinabuhi. Tuguti ang Ginoo na maglihok na ron. Diyo nga ang imong mata sa mga Diyo, pakikistoryahi ang Ginoo, ina ang Diyos, Ginoo, di kong ganahan, ng kanimong espiritu na tunol sa kasing-kasing, magkanunay pagpuyo sa akong sulod. Gusto ko Ginoo sa imong langit kong gugma na ako'y mag-control sa akong kasing-kasing. Istoryahin ang Diyos kanimo'y panahon nga mo
Tugyan ka sa imong kaugalingon sa Ginoo. Aron ikaw makapatulog kagawasan. Complete deliverance. Hallelujah. Istoryahin ang Diyos. Ayaw panistorbo sa imong katapan. Iyungan imong mata. Ibayaw ang imong tuong kamot. Itapiyon ang imong walang kamot sa imong kasing-kasing. Surrender sa Diyos. Hallelujah. Isa ang imong kamot, tuong kamot, ang imong walang kamot, itapiyon sa imong dughan. I-surrender sa Ginoo ang tanan ng mga butang na nakapabugat sa imong kinabuhi karon. Kay mao kanay balabag sa mga panalangin sa Dios. Ug mahimo ng stronghold sa demonyo. Ug dili ka kauswag sa pagtubo sa imong pakikrelasyon sa Dios. Hallelujah. Iyunga ang imong mata. Istoryahin ang Dios. Kung gusto ka mo hilak sa Ginoo, hilak sa Dios. Kung ibati hindi mo nga gusto kang muluhod sa Ginoo, luhod sa Dios. Kaya ang Dios nagulat ka di mo karon ining orasahan. In the name of Jesus. Do it right now. In the name of Jesus. Buhata karon dayon. Hallelujah. Ayaw sa kaya nga ang panahon ining adlaw. Because tomorrow it's too late. Ulahin na. Umupan pa. Maybe it's stolen. Hallelujah. Karon ang adlaw na diin mo surrender ta sa Ginoo. Istoryahin ang Diyos. Hallelujah. Padayon sa pag-istorya sa Ginoo. Gusto sa Ginoo na mo gawas ka ni ining mawalay alam punganan na naikagawasan. Complete healing and deliverance of your life. Hallelujah. Oh, we bless your name, Lord. We bless your name. Holy Spirit, baga, ministeryo ka sa ilang kasing-kasing karon. Hallelujah. Lord, fill this place, Lord, with your presence, Lord. Tugod niya, imong langit ng gugma, Ginoo. Magalugog, saturate sa kasing-kasing karon. In the name of Jesus. Wata nga karon tayo. Do it right now in the name of Jesus. Oh, we bless your name. We bless your name. Ginoo, diyan imong mga anak, nakikistorya kanimo. Diyan imong katawhan, Ginoo. Nagpaubos silang kaugalingon. Ilang ilang, wala sila mahimo o Diyos kung wala ikaw sa ilang kinabuhi. Tabangi sila, Ginoo. Tugod ni Ginoo imong langit ng gugma ilang masinati karon. Ang imong kahong, ang imong anointing, Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Salamat, Ginoo, sa imong pagkamaayo. Continue to bless your life. Allow them, Lord God, to experience the open heaven in their family, sa ilang kinabuhi. Hallelujah. Lord, you said in your word that whatsoever we bind on earth shall be bound in heaven. And whatsoever we lose on earth shall be loose in heaven. Lord, as your servant, I declare blessing over their lives right now in the name of Jesus. Blessing upon blessing, protection, peace of mind, and joy in their hearts, provision, satisfaction in their life, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Salamat, Ginoo. Ayaw tuguti igsoon na butig ang imong kasing-kasing. Ayaw tuguti ang hikap sa Espiritu Santo ng imong i-resist. Because it is blasphemy against the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Dalay kong Ginoo. Ako silang ituboy niya kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Dalay ko ang ngalan sa Ginoo.